5, versikulo 15, unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao ang nag-ayo kaniya. Hallelujah. Amen. Unya si Ginoong Hesus mga igsoon kung atong tan-awon sa ako nang ginaingon nga sa unang panahon sa panahon ni Propeta Isaias, siya mao'y gisgutan nga mahimong hari, maabot nga hari, siya mao'y the suffering servant, dahil Dios nga mag-uban kanato, siya mao ang anak sa Dios nga buhi. Dahil sa nagamit siya mga igsoon ug daghang mga katawhan pagpadayag sa iyang gahom mga igsoon. Andayon niabot sa punto mga igsoon ang mga trials niya ug niabot sa punto ngadto sa iyang kamatayon mga igsoon. Hallelujah. Kung atong tan-awon dinhi sa ang iyang pagsulay mga igsoon og kamatayon dito sa cross sa Mateo, kung unang tan-awon niya sa chapter 27 mga igsoon, kanang whole chapter imong makita kung giunsa si Ginoong Hesus mga igsoon. Grabe ang kanang mga trials yun nga iyang giagian. Unya kung atong tan-awon ang Biblia mga igsoon, sa dihang na si Ginoong Hesus lapton pa ka istorya nga gilansang dito sa cross, nabanhaw siya mga igsoon. Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Kung imong tan-awon diha na siya mga igsoon sa John chapter 20 mga igsoon. Tan-awon mo na diha tanang nga verse, kanang chapter mga igsoon, imong makita diha nga si Ginoong Hesus nabanhaw mga igsoon. Unya nagsaad siya nga mobalik. Asang lapitan nato na siya makita mga igsoon diha sa buhat. Kung imong tan-awon diha sa chapter 1 hangtod sa 11, kung imo nang tan-awon diha mga igsoon, nagsaad si Ginoong Hesus nga mobalik siya. Hallelujah. Sa verse 11 na ta mga igsoon, atong basahon diha, nag-ingon diha sa katapusan nga verse, si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mobalik siya sa sama nga paagi sa iyang pagkayap ngadto sa langit. So si Ginoong Hesus mga igsoon, mobalik yun siya. Mao gyud na iyang gisaad mga igsoon. Kung sa iyang pag-adto sa langit mga igsoon, kay balutan na tuwa siya sa tuong trono sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Unya ang Biblia kung imong tan-awon sa John na siguro to mga igsoon, nag-ingon siya, moadto ako sa mahan, mag-andam ako puloy-anan mga igsoon. Nag-ingon siya nga kung maka-andam na ako, mubalik ako. Unya nag-ingon pa yun siya mga igsoon, kung kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atuwa usab kamo. So ingon ana ang saad sa Ginoo mga igsoon, muna nga dili ta pagkawalag paglaom labi na nining panahon na tungod kay grabe na ngayon ang mga pagsula, ang mga panghitabo nining kalibutan nga mga igsoon. Muna isa akong ginaingon nga sa wala pa mahitabo ang tanan mga igsoon, gilatik na gihanay na ang tanan sa Ginoo ang umaabot mga igsoon. Kunya dinhi sa si Ginoong Hesus mao ang creator mga igsoon. Siya may creator and peacemaker. Kung imong tan-awon diha sa Colosas mga igsoon, Colosas 1 verse 15 paino sa 20, kung imong tan-awon diha si Ginoong Hesus mao gyud kanang magmumugna mga igsoon, magbubuhat, og siya mao gyud moy tag-iyas kalinaw mga igsoon. Kunya ang tinuod nga kadaugan mga igsoon, ang tinuod nga winner mga igsoon mao gayud diha ni Ginoong Hesus mga igsoon. Ang tinuod nga kadaugan mao si Ginoong Hesus. Imo nang tan-awon diha sa libros pinadayag mga igsoon 19 verse 11 payon sa 21, kung imo nang tan-awon mao na siya ang tinuod nga kadaugan mao si Ginoong Hesus mga igsoon. So hallelujah. Kinsa galito si Ginoong Hesus mga igsoon nga gisgutan ni Propeta Isaias, mao siya ang umaabot nga hari. Dayon siya mao'y halad nga kanang gigaantos mga igsoon dinhi sa kalibutan. Dayon God living with us, ang Dios nakig-uban siya kanato, the Christ the Son of God. So mo ni mga verses sa Mateo 16 verse 13 to 21. Dayon naggamit siya daghang mga tao mga igsoon, pinaagi siyang mga milagro o uban pa katong kinabuhi ni Nicodemo mga igsoon. Kung imong tan-awon nga nangutana si Nicodemo unsaon pagsulod sa iyang gingharian,
Nangingon si Ginoong Hesus mga igsoon nga hantod ang tao pag-usab makasulod-usab pa siya makasulod sa gingharian sa Dios. Kung saan galito nga ang tao makasulod sa gingharian sa Dios, dili literal mga igsoon nga kanang ikaw mubalik ka sa taguangkan sa imong inahan tungod kay dili na siya pwede mga igsoon. Kung dili sa espirituhanon nga bahin di ay. Kung kaning adto mga igsoon, grabe ka nagyanan ka sa kanang bisyo, sa mga kahilayan, sa mga dili maayo mga igsoon sa diha nga nakaplagan ka ni Ginoong Hesus sa ano nang ginaingon sa ikadong Korinto 5:17 bisan kinsa nga naa kang Kristo bag-o na siyang binuhat ug ang daang mga butang nga panglabay na ug ang bag-ong mga butang magapangabot na. Hallelujah. Amen. So si Ginoong Hesus mausab ang kanang nagbumbog na sa tanan mga igsoon. Siya maoy naghimo sa tanan mga igsoon. Hallelujah. So maoto si Ginoong Hesus mga igsoon nga kanang mauna ang katong gihisgutan ni propeta Isaias mga igsoon nga mianhi nining kalibutana unya sa pag-anhin niya nining kalibutana daghan nga mga pagsulay, mga persecution na miabot siya kinabuhi mga igsoon tungod kay gihan-ay ng daan nga siya gayud maoy kanang bang mag-antos mga igsoon tungod og alang kanato. Unya sa ko nang ginaingon mga igsoon nga atong isgutan usab si Ginoong Hesus dunay mga kinaiya mga igsoon. Hallelujah. So kung atong tan-awon mga igsoon kinsa ni si Jesus who is God, kung imong tan-awon siya mao ang Alpha ug ang Omega. So siya mao ang kanang sinugdanan o siya mao usab ang katapusan. Siya mao nagbuhat sa tanan. So sa kung atong tan-awon sa John sa akong ginaingon mga igsoon nga sa walay pa nabugna ang kalibutan ang sa wala pa sa ganito siya. In the beginning was the Word. In English. John 1:1 sa wala pa nabuhat ang bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Hallelujah. So mao ni siya mga igsoon sa sinugdanan di ay walay nabuhat kung dili pinaagi sa Dios. So ang Dios mga igsoon doon na siya tulog ang mga kinaiyahan mga igsoon. Trinity. Kung atong tan-awon last nga Sunday man siguro to naghisgot ang atong Sunday school teacher si Ma'am Sunday nga ang tao dunay tulog persona, dunay lawas, dunay espiritu, dunay kalag. So ang Dios usab mga igsoon, kung atong tan-awon ipalo na taasa to siya padulong ang tao mga igsoon. Ang kanang ang lawas muuli sa abog, ang atong espiritu muuli sa Dios. O ang atong kalag maoy hukman mga igsoon. O diha sa atong kalag dunay 5 senses mga igsoon. Makadungog ka, makatest ka, kanabang kabalo ka masakitan. So naa diha ang kalag mao nay silutan mga igsoon. Ngun ang Dios usab tuna sa itulog mga igsoon. Trinity. Mao ni gingon the unity of Father and Son and the Holy Spirit as 3 person in one Godhead. Hallelujah. Kunya ang function ni mga igsoon sa kung imong tan-ahon diha sa John chapter 1:30 nag-ingon din ha siya nga ako ug ang amahan usara. Ngano makaingon man ta mga igsoon nga si Ginoong Hesus ug ang anak usara. Tungod kay kung ato ipalit tanaw mga igsoon sa Genesis 1:26 mga igsoon kung imong tan-awon yan ang ingon dito ang Dios di ba? Genesis 1:26 o 27 niingon siya dito unya niingon usab ang Dios buhaton na to ang tao sama sa atong dagway sila mo'y magbuot sa mga isda sa mga langgam sa mga kahayupan sa tanang ihalas nga mananap. 27 busa gibuhat sa Dios ang tao lalaki o babae sumala sa iyang dagway. Amen. Hallelujah. Mo na nga og wapo ka mga igsoon ingon ana ang dagway sa Ginoo. Dili dagway nga kanang kuan ha kanang ang profile ba ang kapariya ang Dios mga igsoon
pareha ka gihimo ka sa Ginoo, dili ingon nga kanang pareha gimong nawong. Ang hulagway pa gihimo ka sa Ginoo, gipurma kang tawo. Mao na ang kanang dagway sa Ginoo mga igsoon. Imong iwan sinon nga gipurma do ang Dios, dunay ulo, dunay kamot, duna pareha na to mga igsoon. Ingon ana ang Dios nganuman iya rang gihimo ta niya sama sa iyang hulagway mga igsoon. Hallelujah. Amen. Mao na ang amahan ug ang anak mga igsoon usara. So ang God as ang sa ito tong isudan, God as Father, kung imong tan-aw sa Genesis mga igsoon, ato pang mahibaluan nga ang Dios nga amahan ug ang anak mga igsoon sa kanang naanan ng daan mga igsoon. Unya mao nang tungod sa kadako sa gugma sa Dios nato mga igsoon, ato ni siyang isgutan na ang tao nangimulang manggod tungod sa sala pinaagi ni Adan ug ni Eva. Unya naputol ang relasyon sa Dios ug sa tao mga igsoon. Unya tungod sa kadako sa gugma sa Dios ngari kanato mga igsoon, mao natoy gibuhat mga igsoon nga gipropesya gipangat na pinaagi ni propeta Isaias mga igsoon nga dunay maabot nga hari. Unya mao siya gihimo nga sapiring serpent mga igsoon kanang mianyo siya dinhi sa kalibutan aron paglukan sa atong mga sala mga igsoon. Hallelujah. So God as Son, mao ni ang anak mga igsoon. Kung atong tan-awon dinhi sa John 3:16, kumon gyud kaini nga verse mga igsoon, bisan mga bata ani kahibalo gyud. Unsa ganito mga bata sa John 3:16? Amen. Hallelujah. So ang mga bata kahibalo gali sila mga igsoon, kita pa kang mga dagko no. So ningon din mga igsoon sa John 3:16, sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod ini iyang gihatag ang iyang bugtong anak. So ang bugtong anak mga igsoon, kung imong tan-awon dito sa libro sa Genesis, ang Genesis mga igsoon nagkahulugan og sinugdanan, ang Dios na amahan o ang Dios na anak naa sila dito mga igsoon. Unya to sa ako lang ginaingon nga ang tao tungod kay nahimulak sa Dios, unsay gibuhat sa Ginoo mga igsoon? Iyang gipagatawo ang iyang bugtong anak mga igsoon dinha pinaagi ni Maria Magdalena mga igsoon. Hallelujah. Mao to si Ginoong Hesus nga natawo nga giisgutan ni propeta Isaias mga igsoon. So sa John 3:16 ingon dinhi, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhi dayon. Hallelujah. Amen ba mga igsoon? Ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhi dayon. So padayon mga igsoon, tungod kay ang dag-anan na mga igsoon, apan makuha lang nimo ang korona sa kadaugan mga igsoon kung makapadayon ka sa imong pagpangalaga. Nganuman naglakaw pa ta karon mga igsoon, naglakaw pa ta karon, daghan pa kay maagian nato nga mga trial sa kinabuhi. Mogiingon sa ato sa nakapat ko sa TV nga kinsa tong kanang mga lagad sa Ginoo. Kung mga lagad sa Ginoo, daghan yung kaayong pagsulay. Unya diha makita kung matinud-anon magyud ka sa Ginoo. Kay pinaagi sa pagsulay mga igsoon, kung ang imong pagtuo dili gyud pure, muundang gyud ka. So sa imong pag-undang mga igsoon, kinsa may alkansi? Ikaw, kita na muundang. Nganuman, nag-ingon gyud ang Dios mga igsoon nga kung mula hutay lang ta mga igsoon, nag-andam gyud siya og korona mga igsoon. Apan kung dili ta mga padayon mga igsoon, muundang ta tungod ani mga pagsulay ning kalibutan, mga balatian, mga panginahanglan bisan usa mga paglutos, kung muundang ka mga igsoon, imong maani. Ang giingon sa Dios sumala pa sa libros pinaliyag sa bisan kinsa nga ngalan nga wala malista sa libros kinabuhi, igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. So lakton pa kay istorya mga igsoon, ang tao nga nag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon sa ako lang ginaingon, gingawon gyud siya sa presensya sa Ginoo. Pero ang tao mga igsoon nga kanang
on ug off lang siya. So nagakinahanglan usab na siya og mga pag-apo. Nga naman, samtang nangalagad ta mga igsoon, kanang atong ambahan ba at kinsa tong maluya, atong dasigon, dili hinuon nato siya ingnon nga kanang may bisita. So dili na siya mo'y kanang kinaiya sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo. Ang imong buhaton mga igsoon, isip alagad ka sa Ginoo, imong iampo. Ampo lang nimo. Wala ta kay balo nga di ay nga ang Dios dunay buhaton siya kinabuhi. Pero ang Diyos nag-ingon yun mga igsoon, kung magpagahi ka sa imong kasing-kasing, ipasamot pa yun na sa Ginoo dahil imong kasing-kasing. So ingon na ang mahitabo mga igsoon, panahon sa mga pagsulay, kung dili kita mo dudod sa Ginoo, may posibilidad mga igsoon, nga kanang maluya ka, mugahig samot imong kasing-kasing, tungod kay, kung mo distansya magutas Ginoo mga igsoon, mao na nga mabot ang panahon sama ba sa suga, nga kadugayan siga niya na mga igsoon, mawala ang iyang tubil. So kung mawala ang iyang tubil, ang iyang pagkasiga, mapalong din siya. Sa dihang mapalong na, di na siya budanan. So, mabalik siya o kanang mahimo siya nga kanang mapahiuyon na po sa buhat sa mga kalibutan ng mga igsoon. Hallelujah. So mao to, si God as Son mga igsoon, John 3:16. Kumon kay nga verse, bisan pa ang mga bata na kay balog yun nini. Dayon, sa Mateo 18:20 mga igsoon, nag-ingon riyo, sultihan ko pa kayot kamo, nga kung duha ka ninyo, dinhi sa yuta, makauyon sa pagpangayo, bisan unsa, butang nga kinihatag ka ninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Hallelujah. Amen. So, unsa ito nga verse? John 3:16. Dayon ang ginawa sa Mateo 18, versikulo 19. Hallelujah. So gipadala sa Dios sa Amahan dinhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala mga igsoon. So ang ikatulo mao ang God as Spirit. Asa ginato ni siya makita mga igsoon? Juan 4:24. Ang Dios Espiritu, o kadtong magsimba kaniya, magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. Kung imo nang tan-aw diha kanang tibuok verse da mga igsoon, ang Dios nangita og tinuod nga magsisimba kaniya. Hallelujah. Hapit na kumahuman mga igsoon. So mao ni nga kita mga igsoon, padayon gyud ta sa mga pagpangalagad moagi ng tao mga daghang mga pagsulay mga igsoon. Basta naa ka sa kamot sa Ginoo, magmadaugon gyud ka. Muna nga sa ato nang gibalik-balik nga atong pagtuo sa mas bulawan mga igsoon nga kanunay gyud na siya nga ang bulawan kung imong tan-awon tunawon siya. Tunawon gyud na siya maayo mga igsoon dahil makita ang iyang tinuod nga pagkasidlak, makita ang iyang tinuod nga pagkabulawan. Ingon ana sab ang atong pagtuo mga igsoon samtang nangalagad tas Ginoo, moagi ta daghang mga pagsulay. Moagi ta daghang proseso sa kinabuhi mga igsoon. Kay gusto sa Ginoo mga igsoon nga mahimo ka nga matinud-anon kaniya. Sa ako nang giingon sa Mateo 4:24, kung imong tan-aw niya ang Dios nangita og tao nga tinuod gayud nga magsimba. Unya ang Dios simbahon kay nato ang Dios mga igsoon, tingala mo nga wala tay mga larawan. Nga naman ang Dios nag-ingon siya, ang Dios Espiritu o ang magsimba kaniya, magsimba diha sa Espiritu o kamatuoran. So mao na ang pulong sa Ginoo. Kaya ang atong sangyaw mga igsoon, mao ra gyud ning kamatuoran. Dili pwede nga ang pulong sa Dios nangingon nga kanang kung imo nang dumagan mga igsoon, makasala ka. Kung imo sa tangkuhaan, makasala ka. Mao na nga ako lang yung i-challenge ninyo mga igsoon natong tanan. Bisan unsa man nga mga persecution, bisan unsa mga trials nga maabot tumatag-usa ka mga kinabuhi tungod kay dili na gyud malilong mga igsoon. Gipanagna na gyud daan nga karon nga panahon mao na gyud ang katapusan mga igsoon. Imong tan-awon sa asa ito siya mabasa? Mateo sa di ba sa mga pangitabo nga usa umabot? Mateo 24 ba to siya? O kung imong tan-awon diha nagapangitabo na ang tanan mga igsoon. Unya, ang gingon sa Biblia, mauni sinugdanan sa kasakitan. So, kung unsa man ang mga pagsulay sa kinabuhi, ako lagi mong nasigon,
padayon lang yun mo pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Padayon lang yun ta pagpangalagad sa Ginoo. Nganuman ang kisiguruhan mga igsoon ginaingon na nga gidaog na ni Ginoong Hesus ang tanan mga igsoon.